Gay, kani akong kauban mga amigo. Gigil na kay ni maliog dagat ba. Okay, magdagan man. Woo! So karon mga kaibigan, muadto mi ito sa dagat mga amigo, katong dagata to mga amigo. Layo pa kay. Kol bila pa ka barangay ato agyan kol? Linugwayan. Maraya. Amo ra nang hike ko nga silang Uncle Tormes kay magkuan ra magsakay og kabayo, duha kabayo dalon. So ako mga mag-hike ra ni Uncle. So turo mga amigo. Imagine mga amigo gikan sa Margos mga amigo sa Barangay Limawan. Wadto mi do sa Pikas sa Sagon sa Maraya. So mga amigo naman sila iko dito igsoon sa iyang igsoon matote na igsoon ni kuan ni ante kuan manghod to ni mo dai so manghod ni mga atong atuan mga amigo. Nara ilang mga kuan mga rio mga garden hinera mga amigo kung wa kay sudan kutlo lang karig kamunggay sa mga mungutot mga makibutasan pambansa hinera mga amigo lang utan so simple lang ang kinabuhi mga amigo ay gabi rugbati ay kapayas tong saging mga amigo. Bukid na bukid talaga mga kaibigan. Basili labuyo, likot, nait, alugbati, tanglad, sangig. So pa alugbati dito. Yung pinakalupit mga kaibigan. Ay saging. Napakalaking saging mga amigo. So before ta maglingulingaw mga libit-bita before ta mag-hike mga amigo no. Magkuan-kuan sa tanata sa tilang mga tanom. Ngapon sila ay luya. Daghan ay. Gabi. Kol mautan ni nga gabi ko lang. Ikaw ni palwana. Kato ning pal mga makaon ray nga pwede ra susuka. Ba ana susuka? Ha? Ko ni papangana isudan. Kanang itusul brog suka. Kada ang una na malungag na kaya. Dailet. Kuyawa no? Sa katong buntura mga amigo, katong buntod ko yungon, di ra may mo agi. Ha? Kaya wala na may kahoy na yung putol naman. So ako so ka toyo. Pero ba sila angkol. So katong buntura mga amigo. Batangas sa daray? Kanang may balay ng siminto. Mo patangas sa darang kana buntura mga amigo mo. Ay dami ng buntura na. Dro. Bitong upeng. Kaya nga balay mga amigo, dili siya makita iso mo to. Tora. Kita lagi kana tong balay mga amigo. Di. Ako kana. Dra may mo kan mga amigo, agian na muna. Grabe yun dito pa sa likod amo to, agi pa maraya. Dili kodak video. So, okay batasan pambansa ray. Okay batasan pambansa. Dakpon to. Dah. Torang gipuhag ng mga kuha no. Na lagi. Wala tayo dugo siya no? Woo! So wala pa mi ka 1/4 sa mga ginatuan mga amigo. Layo pa kaayo. Pastilan. Agoroy. Patay. Patay jod. Patay na patay ako sa iyo. Ako'y kinikilig. Hugot ang karas. So, update gihapon. Update mga amigo, wag gihapon tayo uyab. So kanin dala na mga amigo. Padulong pa ni sa Lugwayan. Dili pa ni siya padulong sa among giadtuan.
Tayo apa kayo. Woo! Saman? Ilang balay ang mga tuwan sa kabuling. Ugma pa lang nga to. Ilhang balay. Ilang balay. Ugma lang nga to bro. Ha? Silang? Saman? Baya dito na may oh. Kang dudong gamay. Nawat hatong. Lantak kay kabayo ya. Pre. Babaya. Ya, bro, una lang kayo, bro. Yari sa mudra. Yari sa. Wala tan may si John John. Wala tan si John John. Ah, hindi magabidali to. Nay kayo. Ang ginawat na. Wa na mo na sulod. Gipahumot na. Pahumot mo sulodaan. Amo na mo gikanday. Gahapon nakita to beliulan. No mo na uli kina ta. Bikan dito mig Ni toyok mo tayo kung toyok mo yan sa bularang. Bang dragi mga. Dito tagi sento. 30. Bro, ano lang mi bro ya? Mga dili mo kusog ang saba sa set. Sa na? Sa Sibaw. Masuk ko diri lang gudo. Katong kusog ang ulan diri. Habit abot ng tubig. Diri taman. Diri. Street. Katong kusog ang ulan pero katong hinay. Nako, diri. Dra me. Lamig iliguan diri ray. Dra me isang buwan ko. Ha? Dra me. Naglikit ra mo galikit. So sige na balik-balik diri mga amigo. Ngayon lang yung ning riyahan dira mi maagi oh. Gikan mi dito sa dito ba sa Lugwayan. Babawan. Diri mi oh, nato nagat ay haluan ra kani oh. Uy laluma man. Luan ang tutong pan kasile. Ang panta. Matay kapuya lagi tong trabaho lagi batay ako mga amigo. Atong alas 12 na to, alas 12 ako piro sa balay kay si mamang nagigadtuan. Ha? Ha? Ibako na no? Ingket ka klubi ato roy. Ingket ka klubi, kuan lang klubi, daot pa jud binuang. So, finally mga kaibigan, abot na mi sa Nalugwayan. So, atong buntod akong gimin mga amigo. Mana to roy? Dito. So dito pa no. So bago din gibullos na day sa bulldozer. Tura mo dito mga amigo gani may dito buntod. So gibuldos sa bulldozer ang bulldozonan dire sa Ginugwayan. Gibuldos sa bulldozer ang bulldozonan dire sa Ginugwayan. At gibuldos na day mga amigo no ang karsada dire sa Ginugwayan. So muto siya mga amigo. Ay makakita dito sa inyong kanoy. Lolo. Muto siya mga kaibigan. Woo! Boy na day si Timoy. Timoy! How are you, Timoy? Nice to meet you, Timoy. Ha? Malita kini, Timoy. Mag-hi ka sa camera, Timoy. Timoy. Kumusta ka na? Aber. Timoy. Boy, boy, naabot na nalagpasan na namong kuan, boy. Nagwayan, nagyan tong Lugwayan rin no. Nagyan tong Lugwayan boy no dito. So katong among gitudlo ang buntod mga kaibigan, nakahinumdum pa mo na siya mga amigo. Mo siya among gitudlo dito may salimawan katudlo. Buntod ko yungon mga amigo. So mo to siya. So padulong na pud mig maraya. Maraya na pud ni padulong. Maraya sa kruseng. Maraya sa cruising maraya mga amigo. So mo to siya. Taas-taas yun ang bakason. Oo nga na. Ano iwayo? Grabe mo, dahan kayo uwak sa buntod ko yun. Nakita ko, tara amigo, dahan kayo ng lupad. Virgin o Dira na forest sila mo mga na, tulog. Go. Sa mga amigo, dira na sila mga tulog sa. Bro, hinara ka na, tara, uwak ko. Hindi mo na klaro eh. Sayang. Wala na. Di ba ko? Gamay mo ba? Hindi mo klaro kayo, uwak kayo uyab. Parihata, igabala ka, uwak tayo uyab. Hindi na ba kilay day? Yate ra. Aligo sa tayo rin, para nice, perfectable. Saka ano to, sa buntod ko yun, tamagi tayo. Hoy, manuwag ng baka roy. Wow! Tura ang buntod ko yun mga kaibigan. Tura lang iguwak. Mawak kadigan. Tura ang limawawan dito sa buntod. Gikan ito. Pastilan. Lama sa wagi sa buntod ray. Palanas na ng bato diri, dili na yuta no. Sadam, good. Huh?
Palanas na eh. Sana bukan dari sana. Andre. Lah. Buntod ko yung un. Satu anak buntut jadi tahun-tahun. Gani. Tuderan diyan. Oh, ang yuta na lang diri mga amigo. Murag palanas ay no. Oh. Dili na bitaw siya yung ako no. Yuta jud. Oh. Himonon og pugon. Woo! Kabantay mga amigo namin kitudlo. Tudlo. Hamahata aray. Dito. So dito mga amigo no. Ang nakita nga balay mga kaibigan. Gusto ning balay mga kaibigan no. Tungto kami dito sa bundod mga magtudlo-tudlo. So parting layo ayo do. Wa pa mi katunga. Pastilan. Grabe ha. Grabe view mga amigo. Very nice. Unflexible. Woo! Ura. Tabas do sa may gikan. Sa layo ay. So padulong may maraya mga kaibigan. So kami katunga sa matuan. Tara kay bisag mo tantag bimarkad. Let's go. Nawahik tino. Okay. You are listening to the music of Boy, actually boy, abot namin sa Maraya. Te, Maraya na dito te. Maraya, gikan mo gun may kuante sa Limawan ba? Ga-hike me kay padulong may sa kabuling. Stang kapuya. Wala, ga kuan ko vlog. Vlog ba, video. Roy, ayo, paroy mo. Mga pila pa ka oras baktason na ang kuan re. Kol. Kabuling. Dol ra ano? Pag sige. Kol. Thank you. Ulat Roy, taan eh. Ha? Di ba kay ay, Dito lagi pikas. Lakton malikod. layo na kayo na eh. Dito lang kayo. Kato to sa bikas ng karsada to sa Maria. Oh, pikas ko dito. Kanina din sa inyo dito. Laktod. Ha? Sila kabayar sila. Kejawas kerbau. Gigi magkujan. Halang ing mayat ket sa bayong dong. Gama sa manok. Bantam. Boy, kato day boy. Kato ang munagian boy. Murag crew, kwanto siya sa Maraya. Dito siya sintro rin no. Kani man ni sintro sa Maraya mga kaibigan. So Maraya mga kaibigan. So padulong na pod may sa Kabuling. So amo na ta mga tuan mga amigo. Nalagpasan na mong duha ka barangay. Pero kapay-kapay jud. Hagi Roy. Sama na siya ang kaban nila auntie. Nagkabera sila. So Maraya Bisagon Elementary School. Para sabaw. Kita ang kilid Roy. Ay, grabe pag nagadagan Roy. Boy, padulong namin sa karsada sa boy. Ato karsada Roy? Kabuling.
Dito pa sa unahan pare, hapit na. Dire-dire. Huh. Tunga na eh. Tunga na no. Katunga na yung mga amigo. Mo siya. Grabe ha. Saan ya? Platan? Patay. Duldor ramang bulkang nasing rin no? Nada ubos? Patay, platan mga amigo. Kabuling na ni diri Roy. Cruise, mga amigo, cruising na may padulong sa ano? Saan no? Sa Kabuling. Sa Kabuling mga amigo. Roy, layo pa. Layo pa ring kuan kol Kabuling. Amo kabuling na ni. Kabuling na pero ang katong sa kita sitio. Sorry, iba ko ang plaster mo dagway katang mga ko. Ikaw lagi lang ikaw. Yan na Roy. Pag magdala kang kamera Roy, mura kag magdala kag pag magdala kang kamera mga amigo, mura kag arstersta. Arstersta. Kabuling na dali yaro no? Mura magitay sa tulakaw. Roy. Tanaw. Anong kabayo na sundan ba? Ha? Tala, let's go man. Boy. Dahil na lang triton Roy oh. Ito mga amigo. Siyok na si mga amigo, turang triton mga amigo. Itong triton mga amigo, katong famous kina siya nga island diri sa ako mga amigo Margos time na anay maabot taga pagadian. Basta dahan na maabot taga turang mga amigo. So dagat na sa ubos. So mo to siya. Mura ra gitext gikan uli mawa. 2 oras imagine. Pastilan. Woo! Maying adlaw. Pas 8 taob ron kol. Taob no? Iko ta. Sama ray taray, bisa sa sinina. Dito ko mo sila kadto. Dire. Ne. Bago ko patuli. Tuloy na karoy. Agi may lahat ni mo minute oy. Ano natin minute daw? Ito lang bata. Tala. Hinapit pa yung mama dito. Ha? Hinapit pa yung mama. Yung kwano si ante ko laha kol. Ante. Katong anak dere. Tumo ba? Ano pa ting halite? Wala bang riyo? Dili na paligo ang triton ko lang. Bawa na gabantay. Katong nasil mga atom silang rina daw. Silang gurud right. Oh. Ang ato gid sila dito ba? Maligo. Pero dili pa sudlag kanang mga kuan mga kanang mga sana kanang mga sa tourist mga tagalaging lugar. Triton. Data maligo sa kuan ng mga amigo. Ubus. Lockdown man. Manila. Naikuan dito nanay nakataba na dito guan. Nakataba na guan. Aham. Taba nag alert. Nana siya kuan lagi uban-uban ba. Ayo dragi ba kay ni bangag. Dire ning tumba nga kahoy yo. Taray. Tawag ko. Ahmad agiroy. Dagat na kamik mga amig ha. Ala ang kon. Katong ba si baba na musuot to. Hama nang aligo roy walay bato roy. Ha? Hama nang aligo walay bato. Uy. Totong atbang to. Gay, kani akong kauban mga amigo. Gigil la kay ni maliog dagat ba.
kay magdagan man. Ito kabatuan. Taob yun dahil Roy. Sa isipat agad. Ano to kung kauban? Lah, sabaw jud. Woo! Dak suka balod ri ay. Dag, hina rag balod. Sabaw. Dito na kay ibilin na sa kwan. Sa kayan to ni bilin kay maabot ni. Woo. Di ko na. Ang dagat mga amigo. Katong una na mga ato diri mga amigo. Di kaduhang ato naman diri walay layo kay dagat to no. Roy, layo kay dagat to no. Pakita ang kasag, Migo. Pakita ang kasag. Migo, pakita ang kasag. Kasag. Hara mga Migo. Hara. Buhi pa na. Mga amigo, mo ni siya kasag. Maak na rin.